Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Naanata sa ikakauhaag tulo nga Domingo sulod sa tuig. Nya karong Domingo gisugdan sad nato ang atong unang adlaw sa Triduo Mass pahinungod sa atong ikawalo nga anibersaryo sa atong pagkatukod isip parokya ug ang ato sang pagsaulog sa atong mahal nga Birhen Maria nga birthday niya. Ato man siyang segunda patron sa dinhi, sa ulogo nato ang iyang birthday. Mo nang karong kining misaha para ni sa atong mga online parishioners nga dili makatambong sa ato gyung main nga Triduo Mass karong alas 5 sa hapon. So dinhi sa online do na pod tay pahinungod sa mahal nga Birhen ug para usab sa atong anibersaryo sa atong pagkaparokya. Padayon tang magampo nga ang atong kalibutan maluwas na niining atong giantos nga pandemya ug ang ato usab nga mga benefactors and donors labi na sa nagsigir og pamalit aning atong mga slots para sa pagtukod sa kapilinha di Fatima. Hatagan usab sa mga grasya nga ilang gikinahanglan labi na gid taon tong nagampo karon nga maayo sa ilang mga sakit labi na sa mga kanser o mga COVID nga mga sakit. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Huwag kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, huwag kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, among amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dad-a kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ingna ang nakabsan nagpaglaom, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Muanha ang imong Dios aron sa pagpadimalos sa imong mga kaaway, ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta, ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakol daw lagsaw, ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan, mudagayday ang tubig, ug may mga sapa na ang deserto, ang kaniadto balas nga init kaayo, mahimo nang usa ka linaw, ug ang naliki nga yuta, mahimo nang tinubdan sa tubig, ug sa mga dapit diin bugang ug kupong-kupong ray na nubo, ug gipuy-an sa mga lubo, manubo na ang mga sagbot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Ang Dios ni Jacob matinumanon, hangtod sa kahangturan. Nagapadangat sa katarong, alang sa gidaog-daog. Nagahatag og pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga bihag. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Ang Ginoo nagahatag og panan-aw sa butang. Ang Ginoo nagabangon kanila nga nahilo ka pa. Ang Ginoo naghigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilong ug mga balong. Apa niyang gibaw ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion, latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Daiga ang Ginoo, kalag ko.
Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit may usa ka dato nga nagsingsing og bulawan og luhog pamisti, mutambong sa inyong pagsimba og mutambong usab ang usa ka kabus nga nagkagidlay. Kung tagdon ninyo pag-ayo ang luhog bisti og moingon kamo kaniya, diri kalingkod sa labing maayong lingkuranan. Apan moingon kamo sa kabus, tindog diha o lingkod diri sa akong tiilan, nakasala kamo sa inyong pagpihig-pihig sa mga tao og sa paghukom sa dili matarong nga paagi. Pamati kamo, minahal kong mga igsuon. Ang Dios nagpili sa mga kabus ni ining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya mibiya si Jesus sa yuta duol sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gipadala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Hesus ug mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapio niya sa tawo. Busa gipahilayo siya ni Hesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tawo. Unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tao. Ug mihangad si Jesus sa langit nang hupaw siya ug miingon sa tao, "Ifata," nga sa ato pa maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tao ug maayo na siyang musulti. Ug gipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilon niini kang bisan kinsa, apan hilabihan Hinoo nilang panugilon niini. Og natingala pag-ayo ang tanan og miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Kung ibase nato sa ato rong present nga protocols, murag wa kapasar si Kristo sa pipila. Ang iyarang napasaran kanira gyung social distancing. Iya man gipalayo sa mga tao ang amang og ang bungol, so social distancing, pero iya man gituthuan yang tudlo gihikap manoon niya ang tao, so nani abot na to mga droplets ngadto.
Sugot mo ron, na inyong tupad ya, tutuan niya yan tudlo, ikapon niya imong dila. Sugot mo, dili. Unyag mo na makaayos imong cancer. Mo na makaayos imong heart failure. Mo na makasulbad sa imong kidney failure. Sugot ka, dili. Tubag. Pero mo na makapakubid ni mo. Saan? Sugot ka, dili. So, sa mga tao karon giharian sa kahadlok. Mga igsoon, kana ko nung taong bungol, automatic sa na ang mahimong amang. Nya kana sang taong amang, automatic sa na nga bungol na siya. Kamo, asa man mo, unsa man mo, amang o bungol? Daghan kay gatutok lang nako. Pasabot, amang na siya og bungol. Tutok ba? Pero duha man ni kaklase ang pagkaamang o ang pagkabungol na ay gitawag na tog physical na asay spiritual. Tingali kamurong nanimba din murag wa ninyo'y amang wa say bungol. Physically. Pero posible 99% aning nanimba apil na ning nagwali amang og bungol. Nya unsa man ang amang og bungol spiritually? Kana bang dili ka maong musulti sa mga pulong sa Ginoo? Di sad kadungog sa pulong sa Ginoo. Kamao ba mong maminaw sa pulong sa Ginoo? Katuro sa nanibwag dito. Nya kamao mong musulti sa pulong sa Ginoo. Iniguli ros inyo. Kung nakita nimo imong bana nga nag-agbay og babaeng porting siksiha, unsa may imong isulti? Pulonga, pulong sa Ginoo o pulong nga kalagot? Kung kalagot ang imong gisulti, amang ka sa pagsulti sa pulong sa Ginoo? Niya ra ba ang Ginoo ra ba nag-ingon, panglakaw mo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang akong mga pulong ngadto sa tanang katawhan, kay ang akong pulong maayong balita. Maayong balita. Unsa may imong isangyaw ngadto sa imong banang nag-agbay sa siksik ang babay? Maayong balita o daotang balita? Sige. Og imo siyang ingnon nga congratulations kay nindot kay kagiagbayan. Keep it up. Kana pulong ginas Ginoo. Pero maingon gani ka, ikang animala ka, mao din imong bisyohon kung tuwa ko simbahan. Yawa kang buanga ka. Anaon nimo? Kinsa man ang pulong? Uy, daghan ra ba kay nato? May kay musulti basta yawanon nga pulong. Pero ang baba murag gitawurag sipir basta't pulong na ganis Ginoo. May kaing maminaw basta mga pulong sa yawa sama anang mga linibakay, kanang hisgot anang kwarta, hisgot anang pagpadato, hisgot anang pa-beauty-beauty, unsaon na pag-usab ng mga naong, hisgot anang naang pawaan ako nung ilang mga bilbil diha, unsay mga short karon nga mayong isulob aron siksik ikatan-aon. Pero di gyud mag-istorya unsay makapamintain sa purity, sa virginity, sa atong pagkaway sala, unsay mga pulong nga gisultis Ginoo para mahimutang malinawon og malipayon nga tinud-anay. Di gyud mag-istorya ana. Sa unang pagbasa, nindot kayo ang pulong sa Ginoo ug iyang saad. Ang mga bakol, basta na siya ba? Inigabot ko nos Ginoo ang mga bakol maglukso-lukso na, ang amang mag-awit na, ang mga butang makakita na, ang disyerto mahimo na siyang tuburan sa tubig. Sinunan nga na, disyerto nga wa man ay hapit tanom diha. Mahimo ng tuburan, mahimo ng dagko kayong mga kalasangan. Basta na ay Ginoo. Ang sa may meaning sa tong kinabuhi, na kung naay Ginoo, mawa na ng kahadlok, kanang kabalaka,
kanang imong mga kabugat nga gibati nga mura kag mapiang, mura kag bakol, kanang kakusmod sa imong naong nga mura kag ama nga di gyud maabling imong baba kay hugot kay mo tan-aw atong nangutang nimong wa gyud bayad. Basta na kay Ginoo maabli na imong baba, moingon na kas nangutang, padugang ka. Di amang ko rin nadawat nga gamay kuan kana ganing kaayuhan, naapa kay imong bugas, makaana ka sang nangutang nimo. Ana, amo makaana mo. Di man gay mong palit og slat. Kana para Ginoo na gina, para na ginasbirhin inyo pa mga daginuton bisag naagyo kay imo. Ay lang oy, sunod na lang sad oy, sunod na lang. Unyag mamatay ka karong gabi do na pay sunod. Sunod na lang kapilin ha oy, sunod na lang nga kapilin ha. Ana napabitay daghan. Anya ikaw napakay daghang adlaw nga mosunod. Ha? Ada, hilom lagi mo. Oh, nausahay, kusog kay taani. Mga yawanon ba? Linibakay, tamay sa atong isig katao, daog-daog sa atong isig katao. Ana, kita unta may mahimong agents sama ni Kristo sa paghimo aning mga maayong butang nga mahitabo sa kinabuhi sa mga tao dinis kalibutan. Daghang kayo mga tao nga mura nagdesierto ang ilang lungagan, ang ilang kaldero mura nagdesierto, wa nagyoy maluto kay wa nay malungag. Manghatag sa dunta og bugas aning mga tawhana. Di ba? Mo na karong pizza 8 manghatag tag 5 kilo rice, 10 menos 25 ka pamilya kada kapilya. Nga naaman tayo mga 34 ka kapilya, pilam na, times 25. Ngi, ang makatubag, tagaan ako 5 kilo rice. Di mo katubag? 34 times 25, di mo kamao? Di isa ko kamao. Silpuna. So nagkinahanglan ta 10 menos mga 900 ka kanang packs. Salamat sa Dios. Daghan kaayo ang ni-respond karon naa na tay mga 700 ka packs. Oh, di ba? Pakpak. Ang ang aktual nga bugas ug ang kwarta. Nya nakahuna-huna ko ganiha ning kuwa man di ni Paris nga sardinas. Wa man din ni Paris nga sudan. Nindot sa tag makapalita. So padayon mo hato dinhi og bugas kay haron kanang kwarta, kanang cash portion ato na lang ipalit og i-Paris sa bugas. So ang atog yung aktual nga bugas nga nadawat mga 12 ka sako. Sa ato pa 120 ka kana ganing tag 5 kilo kay usa ka sako na po man ka 5 packs. Assorted na, lain-lain na siya. Isa pa doon, nindot unta to ay burita na ako, ayaw na pasag din na, basta gipak, pili-pili, o magani kay lungagunon, pili na noong ka. Insa magsinahay man na pa diri, inighatag ni mo, ganador lagi itong iya, ang ako lagi diri. Naku ay bahala na sila magtinigbasay na sila dito. Mupayway kaon, magtinigbasay pag yun. Tungod lang anang ganador ang iya, ang imo diri-dili. No, saka, kanindot anang nanay gipak, di ba? Nya parisa na lang nato og sardinas mo na panghatag mo. Dahan kay ko na naglinya diha, siging hatag kamo, nilinya na mo. Wapa. mga bungol. Hoy, paminaw na mo oy. Paminaw na. Daghan na saging namalit sa atong slots para sa kapilin ha. Oh, naminaw man. Ang uban pa bungol-bungol lang. Karon gani abot na gani ni ato mga slots og 8,151 ka slots ang nahalin. Oh, pakpak. Daghan na. Ang 741 slots ani gikan dito ni diretsog hatag ngadto sa sila ba mo si Ruben, si Father Lindon, si Brad Reynald, sila man na ngadtoy nagda sa Tres Pastorenhos Foundation. So naka
Total na sila 741 slots. Ang ato din higikas atong parokya as of yesterday 7,410 slots. Kadako na itong natampo. Pakpak sa Ginoo. Pero napaman sa 21,349 slots para ninyo. Pero kamo sang nakahatag na pwede baya sa mong mudugang. Pwede kayo Ano gutaong dili. Ngano mo di ang Ginoo di ay inighatag niya ninyo og grasya karon, iya na di na siya muhatag sunod semana. Muhatag dili. Nya di na mo tagaan sunod tuig. Hatag yapon. Nya nganong inyo kausaraman mo muhatag. Awasan ninyo ayo. Lagi na ay lagi pabungol-bungol, amang-amang. Sangyaw sa maing balita. Unya sa atong ikaduhang pagbasa, unsa may maayong balita nga gihisgutan ni San Pablo. Gawa sa pag-ayo sa mga masakiton nga gihimo ni Kristo o gihimo sa mga apostoles, niingon siya, si San Pablo ba to? Mura man kog nagduda. Kisay gasuwat ato? Santiago di ay daan pagyud ko. Kani laging di ta maminaw. Ay, sagdi lang gud kay ang pari daghan man nagihuna-huna. Kamo, wa mo lang gihuna-huna diya. Bitaw na asa mo'y daghan. Ingon si Santiago, ayaw angayag yung tagad ang tao. Angaya ba? Ayaw pag pihig-pihig, ayaw pagpili. Katong gasulob og nindot kaayo nya kana ganing ga sing-sing kunog bulawan, nagkwintas og bulawan, imo din tagdog maayo. Munang uban hinoon karon, mag-drug lord na lang, haro makakwintas lang yung bulawan. Mao na ilhanan. Ilhanan ako sa mga drug lord, baka nagdagko bitag iglusok ang kanang ilang mga bulawan, na mura nag-drug lord. Naara ba say magmisa nga dagko sa iglusok ang punsiras. Nagmisa na ang... So mo na, unsa may angaya ba? Angayag tagad. Ayaw pag pili og tao. Angaya gyud. Ay lingian na imong tupad. Left and right. Hay may imong nauyonan, left or right. Og angaya ingon nga ganahan ko nimo. Sige ingnain na. Ready? Go. Ganahan ko nimo. Ana sana mamong wa na mamo di maningog. Nagpili na. Nya mao nay kontra sa Ginoo. Kanang magpili ta ba? Matud pa ni Kristo, ang siga sa adlaw sa Ginoo, way pili. Hatag niya sa tanan. Ang iyang uwan para sa tanan. Ang iyang hangin para sa tanan. Ang iyang yuta para sa tanan. Ang iyang tubig para sa tanan. Nganong kita nga nakatagamtam aning maong gugma, magpili-pili naman. Kay wa na ta maminaw niya. Nabungol na ta. Ang atong gipaminaw ang yawa, nakusog kay mutintal nato og mutudlo nato nga pagpili og kinsay imong daygon, kinsay imong tahuron. Kung moadto ro sa inyong balay ang pari og ang driver niya, kinsa may inyong agdahog kaon? Kung ang pari magkuyog og ang obispo, kinsa may inyong unahog agda? Obispo. Di na mo kailang, Padersiano, di na mo kailang. Unya ron kung si Bishop Palma magkuyog og si Cardinal Tagle, kinsa may una ninyo agdahon? Silang duha. Kung magkuyog ang obispo o ang Santo Papa adto sa inyong balay, kinsa may inyong tagdon? Mao na mga yawanon. Pero kung sakto ka, inig-abot gyud driver og sa pari og sa driver, tagdag unang driver aron malipay. Kaya kung di na malipay, ibangga na niya, patay ng pariya. Wala niya kay bisitang pari.
iamong sa driver kay galagot. Tagdag maayong driver o. Di ba ang pare, bisag dili na siya matagad, malipay na. Nganoan, ang pare, nakasabot naman ang daan, kami go'y magsasangyaw. Ana. Pero ang pare gani, mo aksyon gani kasuko, kay giuna ni magtagad ang driver, ingna lang sang pare, Dre, unsa man ka, pare kas Ginoo o pare sa yawa? Unsa? Pare kas Ginoo o pare sa yawa? Saan ang yaw-yaw diya? Ikaw, pare gidi ay siyawa. Na. O sa kibaos pamaagis Ginoo. O na sa atong salmo ni ingon gyud dayga. Unsa to ingon? Dayga ang Ginoo kalagko. Pasabot ayaw pagsigdayga ng tao. Dayga ang Ginoo. Paminawa ang Ginoo, sunda ang Ginoo. Nya unsa may resulta kun ato ni buhaton? Mabatunan nato ang gahom sa Ginoo, ang gugma sa Ginoo, ug ang pag-alima sa Ginoo. Ayuhon taniya sa atong mga sakit, tagaan taniya grasya, tagaan tag kalipay ug kalinaw, nga gikan gid niya, dili gikan nato. Pataka na lang kung nagsud ang grasya. Karon bitaw, kay nahigugma man ta gyud ninyo, niabang ta ana dihang yuta sa kilid. Gipasa ni Kapitan Fee nga ni nato simbahan, kita na nag-abang diha aron makagamit ta sa atong mga panginahanglan. Seminar ta dito, natay mga tent o mapuno sa parking diha, marking ta dito. Nga sa sige na kong hangad-hangad na may mahog nga mga palwas lubi nga laya, na asay mga lagas na ikinanas ilaga, na kupastag na ay mahulgan dinhi nga mga manimbahay na mamisahan ginatog pahulay nga dayon. To, sige na mong paningkamot o pamaagi kung saon gina siya pagsulbad, among butangag net. Sa magisi ram ng net, Father, lisod sa ibutang. Ni suggest ni si William, siya na may mananggutay diring wa na trabaho. Pasanggutan ba ni natong lubi, Father? Malimpyo na. Ani, sugot man sad. Karon, 14, daghana na diyang sinanggutan. Sus, paghuma na ron, 40 madayang suka di ay. Kaya di man na ito ituba kay kanang sige niya hinumig-inom diri, di na hinong ko kamisa diri, no? Ang narabasan choir, manung rabasan nag-inom usahay, no? Suka lang ato. So mag-average og 4 ka container nga suka kada semana? 14 suka. O naron na taron dihay SBFP Powerful Vinegar. Nasat bang? Atong ipanghatag with love offering. Lagi, nadaat bang? Pagdala mong sudlanan. Kay portig yung suka, nanimaho naming suka dari sulod. Pero dako kay gikatabang, kay ato mang bayran ang manananggot og tag 90 kada galon. Para sa iyang kabuhian, porting dakuan nagngisis manananggot, oy. Suna ka ng 4 ka container, nya tag 90 kada galon. Kada semana, di income na siya. Dako pag income sa barangay Tanod eh. Usahay ko, dako pag kuliktas pare. Astang lagawan, ano kanina, sayo pantingali ko ane. Pero, amo nang gidawat. Jadi masa ta kapamaligya, kay nga naman, magnegosyo ta dinig suka, di pwede oy. Love offering lang. Mo na, og naamoy sudlanan, linya mo atong atbang, powerful vinegar. Nganong powerful man? Bisag wa kay sudan basta naay sukag asin hurot ginang bahaw, powerful kay na. Kanang imong naong gakusmod dalab imna na pure go na suka gud aslom kay tanan inig aslom man nagmayob kanang imong naong abli gina very powerful, no? na kay COVID imna mo sa kabutilyang suka patay ng COVID lagi. Lata lang sang tinahin mo, pero patay ang COVID, oy. Powerful kay nastanan. Awas ta kasiguro, kay nganong gipatubod man ng San Vicente Ferrer, basta ipanghatag na ninyo for healing purposes. No? Ginay, nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato,
gilansang sa krus namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon sa atong pagsunod kang Kristo, iyang gihatag kanato ang tanan, lakip ang iyang kinabuhi. Busa masaligon kitang mudangop sa Ginoo sa pag-ingon, Amahan, liguna kami. Amahan, liguna kami. Nga ang atong Santo Papa, mga obispo, mga pari, magpadayunong maghatag og sanglitanan sa pagkatinunan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang kabus nga mga nasud kanunay magsubay sa gibutan sa Dios, diha sa ilang pagpangitag tingusbawan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanang mga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga sila nga milatas na gikan ni ining kinabuhia, ilabi na sa atong mga gihandom karon, magsadya ug maglipay hangtod sa kahangturan didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Amahan sa tanang kaalam, gugma o gahom, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw ug gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya og manggamay, imong mga binuhat, ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa way hunong nga awit sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon, apil na sadtong wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom, Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos og puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios non nga gahom. Nya mahitabo ra ni siya sa atong kinabuhi kung ato gyung paminawon ug ato sang isangyaw ang mga pulong sa Ginoo, dili ta magpakabungol ug magpakaamang. So atong pasalamatan ang mga tawo nga nagtabang nato karon ining misa, labi na gyud sa naglimpyo sa simbahan sa wap-ata mo gamit ani, ang nagdecorate sa ato mga buwa karon ug ang atong flower sponsors, Heavenly Joy sponsor karong Domingguha. Niya ang ato sang mga barangay tanods nga nagmanage sa atong traffic ug sa parking, ang ato mga frontliners nga maura sab ang ato mga Eucharistic lay ministers ug ang atong usherates, ang atong mga PYCC officers and members. Ato sang pasalamatan ang atong lectors ug salmista, ang atong love offering assistants, ang mga sacristans nga nagkuan karon nagserbisyo, ang atong mga nag-manage sa atong TV monitor, sa atong recording para sa social media o sa atong sound system.
Salamat sad sa atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir. Salamat sa tanan nga may offer, nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mr. Welvin and Mrs. Annalyn Vargas and family. Kanilang tanan atong ihatag masipang pakpak. Salamat kayo. So, update sa nahalin sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance slots alang sa pagtukod sa Kapilinha di Fatima o mausad ni ang atong birthday gifts ni Mama Mary sa iyang birthday umaabot. So, as of September 4, niabot na og 8,151 slots ang nahalin sa kunang ikaingon kaganiha. Busang available karon 21,349 slots pa. Sige, pakpakan na to ang Ginoo. Usbo nako pagpahinomdom nga kon mopalit mo og slot, pag-text gyud mo nako sa detalye sa inyong gipadala. Labi na gyud ang name of sender and donor, reference number and name of agency sa inyong gipadalhan, unya ang ngalan sad sa bangko or sa kwarta padala na inyong gihulugan ug ang actual amount. Ang inyong mga ngan tanan nga mga donors sa tag 1,000 nga slot atong ipadala ngadto sa Kapilinha sa Portugal aron himuan didto og special nga misa. So i-text lang inyong pangalan, dili man na namo i-announce dinhi, pero ato ginang gi-monitor sa paglista. So muhangyo pud ko nga kung mahimo idiretso lag padala ang inyong mga online or ang inyong mga kwarta ngadto sa atong bank accounts nga makita dinhi sa ato karong kining atong misa diha sa panahon sa offertory song o sa final song aron dili na kaayo maminus-minusan ba kining kahasol sa pag-claim og kwarta. Wrong spelling, no claim. Why klaro ngan sa sender, no claim. Masayop ako ngan sad, no claim. Dugay ang code masayop usa lang ka litra, usa lang ka number, cannot be found. Balik na sad. Pero adto nas bangko, mo na nang basahon, i-print niya humandayon subayon, kwintahon og ipada nato ngadto sa Kapilinha or sa Tres Pastorenhos Foundation Incorporation. So salamat kaayo. So magsugod karon ang atong Triduum Masses para sa 8th foundation anniversary sa atong parokya o para sa birthday celebration ni Mama Mary. So mo ni atong mga schedule no. First day karon motorcade at 2:30 p.m. Nya Holy Mass at 5 p.m. Triduum Mass ni nato. So karong 5 p.m. dili English Mass ang atong himuon, Cebuano Mass nya para na sa Triduum. Ang second day, ugma, September 6, motorcade at 3:30 p.m. Las 3:30, nya Holy Mass at 6 p.m. Sa third day, sad, Tuesday, September 7, motorcade gihapon 3:30 p.m. Holy Mass at 6 p.m. Sa feast day, September 8, naatay Manyanita and Rosary at 4:30 a.m. nya Holy Mass at 6 a.m. Nya ikahapon sa ato nagyong Fiesta Mass, motorcade at 3:30 p.m., Holy Mass at 6 p.m. So update sa atong ipanghatag nga bugas. Ako nang ikaingon kaganiha na natay mga more or less 700 ka 5 kilogram packs, 200 kilogram na lang ang kuwang. Pero kay ato mang parisan padayon lang hatag sa inyo mga packs nga bugas aron ang kwarta nga atong nadawat ato na lang ipalit og mga paris ani. Anya nasad tay akong ikaingon kaganiha SBFP Powerful Vinegar na sa atbang og wa mo ron kadag sudlanan pwede mo mobalik anytime unya hangtod na dihas alas 8 gabi as supply sana last. So, first come, first serve. Dili patingali kay naaslom atong suka kay bago pa man ang gipang dawat pero
padugay-dugay, di ba? Powerful kayo na. Onya, kaning sa ato di ay kapistahan, kada nato misa sa Tridoomas kanang alas 6, sugod sad karong alas 5 sa hapon, ato sang tagaan og mga pagkaon ang mo-serve, choir, lectors, ug uban pa. So mag-average po nag mga 150 ka pack meals ang atong andamon. So naay ganahan ninyong mo sponsor bisan tingali dili ang tibuok nga 150 sugod karong hapon, ugma og sa Martes. Nya sa pista pohon mga 500 ka pack meals ang atong andamon para na nas manimba. So limited raman sa ang atong pasudlon, ang katong di kasod why pack meals. Ora ganay atong role ha. Nya. Una sayo-sayo mo para ang katong nawahi papulio naman na nato kay protocol man. Pero kung naay ganahan nyo mo sponsor kay kuwang pamantas budget ato mang irimit nga dos kapilin ha, kuan lang hatag lang sad mo sa inyong kinasing-kasing, malipayon og mahigugmaong pag-donate. Ang mo donate sama sa atong naandan nga statement malangit. Ang magpabungol-bungol adto sa atbang sa langit. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa uban sa mahal nga Birhen Maria ug ni San Vicente Ferrer, atong padayonon kini pagpalambo ang gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.